Balik pa man gyud ka. Naa diay ko'y gusto ipahibalo sa imuha pud, ma, mao balik ko diri ah. Unsa man na? Buntis ko. Ug ikaw ang amahan, Gimora. Agay! Gimo, panilig sa diha, be. Okay, mother. Murag malipayon lagi karon, Gimo. Oy, dili na pwede malipayon, mother. Pwede man nga nang malipayon man ka. Ay, malipayon ko kay wala nang surang-surang sa akong kinabuhi. Kinsa man nagsurang-surang sa imo sa una? Ay, si Cordapia. Bitaw no, na bitaw ko kita siya haron. Ay, maayo gani, mother. Kay wala na napakita asa na katong ibutan sa Ginoo. Gilingaw ba ko ato? Malamang mingawan jud ka kay kung sabo man nung duha. Gusto na mo ko makita sa akong apo ba? Ikaw lagi gusto pero anya ako, wa ako'y gusto. Ngano man pud daw? Balik-balik ko magyud nato, mother. Nga babae ko. Hey, kanus-a pa ka maulian oy? Di na gyud ni maulian, mother. Kay panghabang buhay na gyud akong sagwapa. Sus, babali ra gikan tawana ka ba? Nga ikaw, naka-lipstick man lagi ka kunuhay. Asa man ka moadto? Ay, nara ko palit taon. Ako yaw ko mapalit. Naka-lipstick man, nakapulbos pa. Namulbos ba di ko nga wala man? Kasi wala. Klaro magani na nasa imong dunggan dapit oh. Na ba di ay? Hello, mother oy. Atik-atik pag ka. Uy, umadi ko kapanamin. Mauna, pagpalit lagi sa amin. Mantiner ng tanan sa amin sa side mirror sa motor. Sus, uy budget oy. May palit og sa amin. Siguro ta mantiner ng side mirror. Harlos di masigo atong naw. Sige, kay maton ako. Hello, Gimora. Hi, ma. Hoy, Cordapia, kumusta? Okay lang, ma. Sino na ka dre? Naa lang, di ba day ka gusto nga makita ko nimo? Dali, Cordapia, sulod. Sige, ma. Kung patasan oh, mamamama pa sa akong mama. Uy, karon po lagi ka napakita. Ay, nabisi ko, oy. Usa na ka bulan ba wa nakapakita sa ako? Naa pa manggod kay giasikaso. Luod po ning mama oy. Gimingaw po na ng kordapya. Ako maragon na imong baba, Gimo. Pundak na po ng gimo. Gimura lagi. Wag yapon ka na bag-o, besh ba? Nabag-o naman unta ko. Pero himbalik man ka. Himbalik po na akong batasan. Nilaina pud nimo, besh oy, waday kami ngawa sa kuha. Wa gyud. Ngano ni balik pa man gyud ka? Naa diay ko'y gusto ipahibalo sa imuha pud, ma, mao balik ko diri ah. Unsa man na? Bagaan ni mugnaong no, mamamama pa ka? Di day ka gusto nga magmama na ko sa imong mama. Di gyud. Isulti na na, Becky, para makalakaw na ka. Baba ni mo, Gimo, nagputak-putak ra. Ani ni siya, besh? Ma, mao nagmama ko sa imuha, ma, kay buntis ko. Ug ikaw ang amahan, Gimora. Yes, nara ko apo. Unsa? Ay, ko binuang ni Cordapia kay puspusan gyud ning aning silhig. Oh, ara oh, hindi ka mo too. Yes, hindi ko apo. Ako na nang gitulo para sigurado.